Naibos mi kay grabe, isa nakatuig kapin ngani mi gingani mi. Tengad balaman kay tiguang na sidya ka. Naipit mi tamang sitwasyon di mi. Anja. Kaya yung lagi ko nga insaon naman nina nga na ako'y gustong palitin. Hi guys! Welcome back to my channel. This is me, Alex, and Ate Digna. Si Ate Digna pala ngayon mag-request siya ng OR sa laboratory department ako kahapon. Tapos na ako sa pharmacy. Tapos guys, may nag-deliver pala ngayon. Papakita ko sa inyo ang dami. Okay. Ano te? Labasan mo na ako. Diyan guys, mau din pang deliver ganina. Arang dagana. Agamong gawas na ingon na og kanang budiga. Mao na siya guys na kay kuan, di mas musugot si doktora gisud sa balay. Kay mahadlok siya di sa nigikan ng mga supplies tapos isud sa balay mao ni. Nas gawas, nas garahe gipang butang. Naghana. Ano ni hitsura guys, oh. Mga supplies sarang nagana. Kay di siya musugot og isud sa Diya guys, maghimo na akong chiki. Sa katong nag-deliver. At saka yung salamin, paalaala mo sa akin mamaya sabihin. Yung salamin. Sige po. Salamin at saka yung order na stock. 181,000. Ha? 181,000. I-remit? Magkano ang discount? 900. Ba't 900 lang? Opo. Yun lang ang ano eh. Di pa kaya pwede alisin yung 1,000? Hindi po. Kunti na nga lang daw ang ano nila eh. Ha? Sabi niya na kunti na lang daw ang ano nila dahil nagmahalan daw. Maria Remy Prieto. July 15. Sweldo pala ngayon. Sweldo. ₱181,000 pesos. Tapos, yung isa, Sterilab. Dalawang company to eh. Sterilab Corporation. $2,000.
Hindi, permahan na laman ni Nidia. Ang amo. Magawa tubig ang permahan. Kay kuan. Kuhaon na ni karong adlaw. A few moments later. Karon day guys, magluto day ko kuan. Nilawoy nga kamunggay. Ninja. Kaning isda na Kuan man is Tagalog, salay. Ninja, agahang adeng kuan guys, adeng nilawoy. Adeng butang ang pag-aslim na iba. Kay kana ko nung iba. Para pong nakitan guys ba nga tambal ko no. Daghan ko na sa benefits guys sa lawas. Ang kamyas. Nang nakitan guys sa internet nga ang kamyas ko no, daghan ko na sa benefits mo na nga. Usahay ug maglawoy ko ang butang ang kamyas. Pang-aslam luya. Nandiyan guys ang tanawon. O nalataan na kuan kanang iba. Pwede na kuan ilunod ag. Ang tilawan guys. Alam mo sang gitimplahan gud na ganina. Nandiyan, anang ilo nilagang isla. Hala. Nandiyan guys, anang ilo nilagang isda. Ang ilo nilagang isda. Luto na guys, agang nilawoy. Nilawoy nga kamunggay. Pobre ray makarelate na ni guys. A few moments later. Ay guys, dada ko sang kwarto kay pagkahuman na mag kaon ng paniud to kuan. Ning tagpilaw ko kay labad hang anja. Nada ko i-share ninyo ba. Nalanggid ko ganina sang busing nga kanang nihanjo ko nga mo gawas inta kay nakoy paliton. Nakoy selyana antang palitan og kanang diyang gusto kay papalit na ho kanang sinina nga nay Mickey Mouse kay imagine na ganahan. Dama tong nalanghid ko nga kuan mugawas ko kay ngadto lagi kog mall. Sus, medyo ko tugti. Nakaingan jud ko sang na nga grabe na pud sila nga kuan men ta ko da pa ko sa Marso fully vaccinated na ko.
Unsa nga nagyapon sila kahigpit. Anang nakaingin ko sang nahuna nga kamera siguro ng palahi diri nga di nila tugtan. Unsa ang uban dari tugtan naman makagawas na galig mga bata. Unsa guys, kuan lisod og mo takas ko og adlaw agmol man gud og gabi. Sarado na gabi ra ko pwede mo takas kay og gabi di ko nidya pangitaon. Mato nakatakas ko kuan na mga 2 times na ko nakatakas og gabi. Kinaugmaan ra ko ning balik inja sa tidig na may hanggi sabot. Di mo ko pangita og gabi. Anang pwede ko mo takas og gabi. Pero lagi guys, mahadlak po ko kung magtakas-takas bisan pag pwede ko mo takas og gabi. Mahadlak ko kay maglikay ko og simba kong disgrasya. Inja takas ra ba mo na nga datan pag ang nahon na og takas ko. Nakatakas ko kuan na jud 2 times. Ang kauban og adlaw di na sa pangitaon kay ang doktora matug na sa tidig ng adlaw kay sa tidig na kay mamay mo ang doktora gabi mo na nga di sa pangitaon nakatakas kanunay na si jag takas maadlaw unja mga siguro mga mawa sa mga 5 hours or 5 to 6 hours unja ako lisod ko ganang mutakas ko adlaw nga madugay-dugay ko kay mangita na labi nasa day ipakuan sa cellphone kay di ka maog cellphone na dari na magsigig tawag mo na nga di ko pwede mo takas og gabi. Ay no, di ko pwede mo takas og adlaw gabi ra ko. So mao to. Ning kog naibos mi kay grabe isa nakatuig kapin ngani mi gingani mi tengod balaman kay tiguang na si Jara naipit mi sa among sitwasyon di mi unja kaya nga lagi ko nga insaon naman nina nga na ako'y gustong palitin. Ano sa pa man mi pwede makagawas nga tanan nakagawas naman. Kami rin nagpalahi. Maadyo naman is atidig na kay di man siya pangitawag adlaw. Maka sibat siya. Pero og musibat mi magamping naman dyan pagmis gawas naka pismas, naka face shield nga na. Pero lagi ako, lisod og mutakas kog adlaw kay pangitaon ko. Ang unahon na nga. Diya guys, mara to hang i-share karon ang vlog. Pinapaitan naman kahimtang dari. Diya, lagi, hantod karon hinatdan pa mig konsumo. Diya, masahay. Kuan di na mo gusto murgi pulaan na mas gipang hatod na konsumo. Diya guys mora to guys ang i-share karong adlaw. Diya. Magluto na po kung panihapon kay katong among hanggiluto ganiya paniud to man to. Diya. Nakatug lagi ko siguro mga nakatug ko mga 1 ka oras. Pahuway ko kay labad ang pikas kay tag 5 hours lang tug sa gabi di ko kadyo ka tug mo na nga nakatagpilaw ko. Diya guys, maura to hang vlog karong adlaw. Diya, salamat sa tanang way undang nga nagsigigtan aw sang vlog. Salamat ninyo di naman na matagsa-tagsa di na mo ma-mention og kinsa mo. Kay bawo na mo kinsa mo nagantos og nagtiyaga sa pagtanaw sang vlog. Diya, maura to. Bye-bye.